Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Asa to? Narao? Okay. Pagdaligra. Ano kayong huhuli nila? Hindi ka makita. Wala pa? Mag-gawas lagi na ron. Manok. Nagpapang manok. Kasaman? Wait, wala pa. Gaya pa kaya na mo dool, oy. Lahat mo doon lagi na ron. Dahil ba? Umalit ag nato na. Kung sa may putahe at lutoon, anak. Siyempre, adobo. Lulutuin pala. Kaya po noon. Sungod na kayo ng adobo. Gapon sa buntag, adobong manok. Gapon sa auto, adobong manok. Gabi, adobong manok. Saan na sungod biya kayron? Ay ka, adobong manok ra. Kaya mo na ilami. Dili laman. Kanang manok kung malit aga nato na. Ato alam na iskabitsihon. Iskabitsi yaman. Maiskabitsi ba tayo ng manok? Oh, basta na ipuli ng iskabitsihon manok. Saan na to? Buang dawat ka. Dili mo na maiskabitsi ng manok. Kuan, ununan. Una ng manok. Wala ka malipong. Uy, rin na. May inununan magani ng ireng. Ayaw, adobo ra lagi. Bali po ning kalakya. Sige laman taga-adobo. Makalato kayo. Dalao, ito ko lao. Shit. Oy. Ano nga po? Sige. Sulod. Ay, pudong unang. Kinang lang hinay-nayon. Ako'y kuwan. Ako ra, hinay-nayon. Kabal ko hinay-nayon. Dili, ako ra. Ako lagi. Ako ra. Exercise ko ginoo ka. Ako rin hinay-nay. Hinay-nay ha? Ako eh. Ilang na po, no? Hinay-nay ha? Malaki ng manuka. Kanina lang. Ato na lang mandakbon. Kiligid siyang padakong digong palitag. Sigmudungan tato at Takbo na to? Takbo na to. Kaya. Kusang parang ka na? Pasaw? Ay sa Brad. Di saman mo ka ng manok, Brad. Amo man dito. Inyo agi na asin inyo ha? Oh, amo gitulaan pag na mo nigikan. Ay sa ano, murag dili Ginoo na inyo ha? Dili birad oy amo abi anel. Bisa pag imong kutaan ning manok. Unya asa din na ninyo dadon? Mole kay amo ibaligya. Doon. Baligya mga to na. Ito, baligya to na. Okay yun ka, suman na kaukuan. Lutoon. Tuon pag ibaligya na to na oh. Lutoon. Matay duda ko ninyo, Brad. Dili gina inyo ha? Nay, amo abi anel. Imo gyud or iya
Ako ah. Ako bitaw. Ako na Brad. Matapit ako anak dagtoy. Ako anak. Gago ko anak. Oh. Ako ano Brad? Dili ako may gago. Ako gadala ng manok. Ako gadala ng manok. O sige, iyaan bitaw Brad. Iya bitaw ni Brad. Iya na Brad. Iya na manok. Imo ana man. Yung kagay gago ang puga anak. Yung anak. Iya. Imo ana eh. Iya na Brad. Dili iya bitaw ni. O sige dalag tula. Sige gapaon. Iya na Brad. Kang kinsa man gyud. Kay mura magalibog mong duha. Iya lagi na Brad. Iya. Imo anak dagtoy. Oh, iya Brad. Sige kupot. Matay pamate ginako ka na inyong manok nga gibit-bit dili gina inyo ha. Dili Brad. Oy, iya na Brad. Bitaw. Matay dili gyud. Tanawan ang gikan sa tahod padulong sa tapay. Mura gigakuha ng manok. Dili Brad ay si paging anak Brad. Lain ka ng bakakon kita Brad. Kika na mga taong bakakon. Nara bagay nidak mong lugar atong impyerno. May rapong may impirno. Ug may rapod ug kanang gabakak ron mamatay dayon. Sakto juga Brad. Kaka ng mga tao rong bakakon, dapat yung mamatay. Ayaw po kapat siya. Og inyo anang manok. Namoy ilhanan ana. Maya, amo ako ng manok. Kanang tapay ane. Color pula. Yung kanang iyang tiil. Duha ni kabuok. Yung iyang kulumag ko. Oh, 5 ni kabuok. Usa. Duha. Tulo. Upat. Kasi ka lima. Buang ka. Upat ng manok. Kasi ka lima. Upat ng manok. Buang dapat. Upat di ay. Oh, pras pa ning isa oh. Upat ra pun oh. Di walo tanan. Di pagkamantod kanang pako ane amot mailan. Mubukad na. O kaning pikas oh. Oh, kana oh. Oh, dang may pangalang Tipin. Tipin. Si Tipin. Oh, Tipin, pangalan. Ako ana, Tipin ako pangalan. Pasagad lamang. Kanang tipin ako anang pangalan. Gitoyo na ako nagbutang sa manok aron matimailan nga ako'y tag-iyaan ng manuka. Pasagad lamang ako. Kung imuan eh, kanang Tipin, unsa may sunod pangalan? Waylain, tipin, guwapo. Ay namo katingala kay ako anang manok. Unsa man, uli nyo na dili. Ug di na nyo uli sa kapitan ta mag-abot. Brad, kaning manuka Brad, nakita nga mo adto kalibutan Brad nga kanang nawala ba motong among plano gidakop ginamo kay para iuli lagi adto kapitan. Pero ibini na mo kinawat Brad. Isulod pag iko ni bolsa. Kamo mo gud sige pangawat hani kay daghan kay mga report sa barangay nga dili kawalaan. Dili sa amo na nakita lagi adto amo i-report mo sa barangay para iulo kinsa mo ginawataan. Pero dili be Brad, dili na mo kuno. Dili na nagot. Sunod, ug makita mo na akong gakuha gyapon mo manok. I-report na mo na ako sa barangay. Dili Brad, Sa kapitan mo manubag. Asa man mo? Wala mo manok? Tarong mo kay. Uy! Yun sa maningon ako manok! Kuan boss, kanang amo ang badag kay nasabod. Ayaw kong istoryahan na kay tarong kay na akong pise. Inag lang mag-inyong kawaton. Dili uy. Dili boss. Dili be boss. Suman, mutukan mo, mamusulong na ako. Boss, sige boss, amo aning kawaton boss. Pasensya ko kay sorry kayo. Awa lagi. Kamu lagi itong mga watag manokan eh. Yati, aron mo mutagam. Ha? Sorry kayo boss. Barog ba? Barog. Boss, Barog. Barog ba? Barog. Sulong mo ako ron. Barog. Tindog mo. Tindog ka araw. Tungtong na yung tilan eh. Tungtong. Patong na yung tilan eh. Pagkatubang mo, pag milanop mo. Dadaliab. Sulong na ako ron. Dadaliab. Sige. Pagkaon sa man boss. Oh. Kaan-anin nyo na. Ha? Mga kawatan kayo magmanok. Ha? Kaya lagi kabalok mo. Gano'n nyo na. Kalimbala ko ipakaw ninyo. Suman. Gana nyo. Gana. Dali ka ba? Tuloy boss. Sige. Kaon. Iluwak kay pagkaon ako ng bala nyo. Dali ka. Dati mo ha. Kawatan kayo mga manok na. Lami kayo ng manok. Lami. Lami kayo ng kinawat sa. So, lami ka sa. Sige, iluwa kayo. Pagkaon. Sige, iluwa. Sorry kay boss. Pagkaon ako yung balan nyo ani ron. Sige. Muna yung mga kunin nyo. Sorry boss. Lami kayo sa. Lami kayo.